Yan, may udto guys, nako karon nag home service ko diri sa sige ni Kiagot no? Yan diri sa Kiagot, ibabaw sa Alta Vista. Yan, maayong udto nimo sir. Unsa gi pamatik nimo? Kuan, ang wadaw kusog. Badag kusog. Akong paaw diri ubok. Diri. Bapod siya kusog. Basta musul. Musuol. Dili pod siya kanang namuipoy. Mamoy poy. Mangalay ana murag pod siya. Lami higda. Ana. Dili ka kurog, wala kay kurog. Mangurog pud. Mangurog po siya. Ano? Pero wala na karon nagabasag udto hapon gabi. Ano sa kay kalas na kong hilot? Wala ko kagigilot din. First run. First run. Aso to pa, wala pa kakatos balay gid eh. Guys, so first time de abinahong na nakaadto na ka sa balay no. So first time ni nagabasa ka udto hapon gabi eh. Wala. Himasa, hakbat, ligo. Wala dati isang kuan kana gabi nigdayon tulog. Unsa man? Bago matulog. Masa lang kat kana kuan. Oo, kanay mo ha. Mas dako siya og porsyento sa imong testimonya, mas dako sa porsyento nga napas mo ka. Pas mo sa kusog na. Maingon. Okay, ang pas mo sa kusog, wala jud kay kusog ana. Nadiya si pamoy-poy, pangalay, matapulan ka. Murag lami igda. No, nya na po yung mga sakit-sakit sa juin ana na, no? So ana siya guys, so shout out sa taga Kugon atong tabangan si sir kay mas dako sa porsyento sa iyang pas mo daghan na kainin ng kuan sa kuang ani. Ang uban di na kay ka, magay nakalakaw pa ka. Uban di gyud kamang gyud, no? Kanina jud naglisod ko, naglisod ko kanang kuan, lingkod ko, glisod ko tindog. Yung katindog, pero makatindog. Pila kay edad mo? 33. 93, no? Atong isang adlaw, mga 3 days naka-attack karon ako'y gihilot. Pas mo sa kusog ya 32. Adik jud kalakaw. Nadiin na sila. Wa pa ko kabalo ko. First na po naman siya nahilot. First na po, no? So atong tabangan si sir, guys. So kay pas mo sa kusog ni kanang magbasa bitaw ta himasa hapbat ligo. So atong tabangan nga maayo, nakalakaw man pero lahi gyud, no? Lahi gyud siya. Nya diferensya ang trabaho so Musul yun siya, nagkagabi. So sige lang no kay first time niya at least ako man po ning mga advicean karon. Nya shout out sa taga Kiagot no ibabaw sa Alta Vista. Nya shout out po sa ko ang mga subscribers sa akong YouTube channel. No, thank you so much sa inyong pagsuporta sa ako ang YouTube nya of course thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Thailand, Indonesia, na of course ang Pilipinas. Maraming salamat po. So maghilot ako guys, no? Sige, shout out sa taga Kiagot ha. Yeah. Okay. Okay, kung nagpasal. Kaya nag-schedule, magkagalaon na. Para balay na tato. Dito lang ta. Yan saan man gani. Lisod mo kukuan. Lahi po, basi po yung drive ano? Tama tato mo. Sana. Kanang na. Okay na kana. Okay, sige. Dili man gud makita ang pas mo, ma'am. Sige na makita sa masin ba? Libo ganing doktor no. Ano daw ni. Nga okay man no dong, okay man imong dugo, okay man imong kuan. Ang kuan ako kanang sa laboratory, ang calcium may kulang. Pero gamay ra kayo jud. Gamay ra kayo. Pila ra dungaganan. Kanang calcium og imo gyud ang kuan resistensya na. Og ato gyud ang hubaron. Kanang yung pangusog na ba? Wala na hilay gyud ni na ba? Dati daghana managan sa kuungan ni ba? Uy, pahumsan ka no, anhay ka dili, nagkuklakaw. Bago ra man ako pud nakuha nimo ang page pud. Bago ra ko kita sir? Dugay ra ko si pangitag mga hilot yan Yung makakita ka sir, makakita ka, nagtanaw pa ka YouTube? Kung makatanaw ka YouTube, tanawa, Eric Hilot. Ay, ganun ako kanina. Paki-subscribe na lang po. Subscribe, wala na subscribe. Subscribe lang, may nalang madunga kag isa, no? Ya nikulin ako sa balay, ako po ni i-upload, no? At least masayod ang mga dili taga dire. Apil po itong mga lagyo, no? Makalat ba? Makalat mo. Looy pong lagyo, no? Nga, hindi na itong matabangan. Susod kayo ulan gabi dire? Wala. Hindi man tayo kasulod dire. At kung isang gabi eh. Gabi, isang gabi, sudan. Gabi, taliksik raman hapon.
Koto. Koto. Sige, tinod pa nga, sir. Jonathan. Jonathan. Oh, Santos. Kurang natin things, ma'am. Magkura na yung mukitan eh. Hindi sa nang pagkabalo. Nag-search ko kuan Davao Hilot. Dabaw hilot pag yan. Nya imuha may na kuan. Nigawas. Pagtanaw sa kuan kay kuan raman digos man ang mga kuan address gani. Oo. Ah, kay dire. Dool ra. Pasmado juga boss. Baga jud imong pas mo gyud. Na dire. Wala ang pas mo sa kusog ni parteng baga ah. Panuhot. Di, ang kanang panuhot ma'am, permanente yun sa tao. Pero kanang pas mo sa kusog, wala kay na siya. Kung sa rango ko na, general na na. Gapon ba Dako kay na, power kay na. naulan lang ra po gapon. Ah, samo. Pagbiyahe dire. Motor. Motor. Ah, niya kita. Dali ko ulit dire kay niinit mo ang Davao. Hmm. Ito ulitin ko. So pag abot ya Santa Cruz. Sugat ng ulan ngayon. Minit mo guna kong tiil. Kaya sa makina no. Kasi ni siya boss, kabantay ka na kanyo. Lusay ni siya ha. Kani lusay niya, wala tuunin siya. Kung di nato ni tandugon mo dako ni. Mao ni nung dan pohon nga magpungataw usahay, kutas usahay ha. Mao ni siya singot uga ha. Ito. Ano siya Rosay? Mm. Parang koto. Okay. Ay, nakabuka. Oh, nag-book ko itong naging ko ay. Sinasunod ko ito kaya. Lusay ni siya. Mao ni siya singot uga ha. Dili na to na sa bungkagon, mabugat imong lawas niya. Mao ko na inungdan. Pero lisod may ginahawang pero magpuno. Bigay ko ka, taro ko ka atching. Ano ba ka sa kuwang page di eh. Siguro gano'n sa video. Panahon ako ba, di klase yung mga ginahilot yun. Para na iwan, may pass mo rin. Atong YouTube. Nakala ko ko. Wala na ako na-subscribe. Sakit kamay. Kung ko itong hilot ni mga kuwan po, sa asa to, dawis ko to. Itong pas mo po mga, Bae. itong taba, itong taba, gani. Taba. Oo.
Ito, design na ba? Ang design na to. Ano pisay nang sa to? Ang hilak ba? Kita ka to? Hmm. Ito babae? Oh. Hilak na. Hmm. Medyo nakalakaw daw. Pas mo gani. Katulong mo itong ligo. Niya kadalihok, basa. Ang kanang nagikatag magkuhan niya, ikuhan ng tubig. Makabasa. Paninglan juga na. Okay, okay. Okay. Sakit kamay? Sakit kayo. Sakit. Agad. Karon ba ka mahilot panit? Oh. Mabalik na sa paan no? Ah, Sa paan. ganun ka na hunana anang paang. Dili sa tasa mo likod. Abot lagi tarong diha. Tinaw kay mong kamera, mang. Tinaw kay mong kamera kaysa kuha. Karon pa din nahilot nako. Karon pa. Gani. Schedule lang siya. Hmm. Miss mo dito ang schedule. Oh. Sumunod mo ato niya. Okay. Kita man daw ikuan. Ikuan na service na lang po. Iya mo ulan na pod. Wow. Gayilog video, dapat may pulis ba? Yung papa. Kang pulis ng babae? Gusto mo kung niya. Papa? Dili dahil pulis yung pasabot. Dito, katunay pids. Si Kuan. Clear. Nahilot ako ng pulis. Oh. Na pulis mo pulang diha oh sa. Dagali dire. Gayilog video, kapuro mo din na kaduha. Kitsigilot na. Katulad lang yung papa. Si Luloy. Katong stroke ba? Namo ka rin diring pulis sa ang bikuan. Hindi, ganun dito. Dire na dire pulis. Lahat ko ganin diha ang kuan. Yan ang Nakatana mo diya boss pag-abot niya dito. Mutana mi dito so kailan ko. Purok na lang do dito nahan. Nakang dito babae. Jadi hono may atong pulis. Oh. Nagbabayay din atong kailang sa kuha. Tumuntan sa purok dos purok mo na diha. Makanan dito purok dos. Nagkaan. Kung diri siguro mako na bantings. Nanilitson ron dire. Oh. Adin mo abi dire sa library. Kira? Yeah. Hindi mo ni makita sa baning hilota boss. Okay. Gikan sa pagsugod ma'am, hangtod karon wa pa gyud napiang. Ang piang mo naayo. Piang ba? Kuan man to siya. Namatay ta ma'am? Wa man gito yung adya naman to siya marag na kuan lang rakapit na gal pero kuan man to siya nang stroke na siya pero makalaka-laka makakuan ba may kuan man. Sumukod di man gito. Ang makalakaw na to siya? O makakuan man to siya kanang Kapon ba? o dili man pud. Makakuan din siya magsugod-sugod lang. Ang makalakaw kaya to bumilot lang mo di mo dito sa kalakaw. Kuan na gid siguro to. Dugay na buto kayo. Kuan. Dugay man kay to ma'am. Tuwan na lang po daw namatay. Ano? Pero dili man to makuan na Ang alian na dito siya paglinot na mo. Paglinot ko sa kalakaw bod. Sige mo tugigda. Unsang bulana nga nakalakaw siya? Di ka to pag na-stroke siya, di man dito yung totally nga nag-bedridden siya. Kuan. Na, one man ka na maka, one man lane po niya, tinglong, lakaw-lakaw, anak, sungkot-sungkot
sa tusbi. Unsa ka bulanan ng tayo si kuan? Luloy. Luloy. Si kuan. Bulanan to. Masa ka ron tuig ka? Matiman na sigurong buwan eh. Murag March, nagmurag nilot pa niya itong March. Sunod pa niya bantay ko lagi po. Nakakit ko hilot. Oh, hilot na mo to. Kuan na to siya. Murag stroke mo to siya. Oh, pero okay pa to siya, dili man gito sa kuan. Katong una niya stroke mo dili pa siya pa. Adili, makalakaw ka daw to. Oh, nakaw pa. Mo na Bakay ka daw, mo na po nag... Murang kuan na to siya. Hindi atake na to siya. Kalipin, kaon man daw to. Pasayan, nagana. Dati high blood. Okay. Sulting sakit ha, para ma-reducean. Agay lang ko. Agay. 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 Ang paa. Kaya ra? Oh, Kaya ra kay para mo trabaho na patugma. kaya. Ana man na binalik ka ng imuhang Yan, may sakit Oh, ka kurog imong kuan boso, o imong kunod oh. Kurog. Mo na klarong pas mo sa kusog ha, oh. Kurog oh. Agay. Ana. Hindi niya sakit at kuan nun. Kaya panunod. Mag-explain ko sa imo ha, boss, paminawa ko ha. Oh, Mag-explain ko paminawa ko kay importante kay ni imong kalawasan dili lang para sa imo ha. Apil pug ko ha. O, mag-explain ako. sige. Ha? Kani diri kung uto ka masayod, mao ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha? Imo lang nato siyang balay kay para mas dali siyang masabtan. Ha? Para masabtan dayon nimo. So automatic kung mutaas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky gyud na siya. Dili maayong circular sa dugo ha. So kung mabot ang time nga di na magtarog circular ang atong dugo, kung ato na i-refer sa doktor mo na pinakababa nga rason nganong i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa imuha kung mapa-dialysis ka kay ang dialysis baya is forever. Forever gasto. Oh, ana na siya gyud ang lactod nga klarong istorya no. So karon pag moatake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang uric acid kani dire, ang mapiktuhan sa tao hap siyang lawas kaning wala may maygo. Kung moatake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang sugar kani dire, ang mapiktuhan sa tao hap siyang lawas kaning tuo may maygo. Mao na sa ang explanation nganong ang stroke dili parehas. Naiwala na po'y tuo. Karon pag-atake sa stroke si sugar ug si uric acid nagsabay, puros tag-as. patay. Buhi pa. Kailan na patya. Buhi pa siya pero sigurado gulay guna. Di guna kalakaw. Inuti ya. Di guna siya kalakaw no. So pero pwede pa nato matabangan. Nya na po yung ubang atake sa stroke nga pati si Bakba madamay. No? Depende sa kondisyon sa tao. So karon maningkamot ang gyud ta sir wala nang dialysis, wala nang stroke, wala nang mild stroke. Maningkamot ka nga kani mong uric acid gani dire di gyud ni siya mutaas ha. Unsaon man nato nga di ni mutaas ang atong uric acid. Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nahihimbis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanding. Lamang loob ha. Labi na gyud si karne ha. Ang laman loob lang dili. Di magkakamanigarilyo. Ang gulay niya, mga beans, isa. Ang beans, ang gulay god. Ang beans, bawal lang siya kung natay rayuma o arthritis. Pero kung wala, pwede. Nya. Dili ni yung matawag sa kuha na ni. Pas mo sa kusog man ka. Mani. Oh. Oh. Ang pas mo sa kusog pa mo atake na, atake tanan. Musabay si sugar, musabay si high blood, musabay si kung ano. Di ka mainom. Inom. Muna yan. Ha? Andang ako. Mainom gamay, no? Oh.
Wala man tayo makinarya mabasa sa imong uric ug taas dug dili. Ang ato lang basihan kung masakitan ka, ha? Mm. Agay. Mutugan jud natong lawas, ha? Tagsara man ka minom. Sige lang. Wala naman. Ikaw ro gibahala, wala man ko maingon nga undang. Kun nila ibawal na to kay mutaas ang ato ang uric acid, ha? Agay. Sakit gamay? Dako. Ang dako gid ay. Agay. Ay, kalimot sa bawal, ha? Oh. Di po ka makalimot nga naman pwede ka mo sa ko ang YouTube, no? Naka-record na, ha? Agay. Kani sakit dili. Sakit. Oh, kanang gitandog nako nimo boss, lusay ni ha? Oh, lasay. Kaning lusaya pag di nato ni tandugon mo dako ni sa mo ni nungdan nganong naay tao nga magsungkod-sungkod or mo takingking mo lakaw. Mawa man ta sa maestro. Ang hinungdan mao ni siya. Ang tawag kani niya osteoarthritis, ha? Oh. Osteoarthritis ni arthritis kani heel arthritis, ha? So para malikayan ni mga arthritis nga di ni mo atake, una-una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulad, uyap, kasayan, alimango, balot, ha? Di magkakamo kag balot. Samot ng Ha? itlog. Manok. Lang pagwa pa mo sakit, taon sa ta. Ya dugay na No? wala jud kaon. Maayo. Very good. Dugay na pagikuan nino. Kung wala lagi masakit. Bungkagon na na. Yung pag Kay di na to ni bungkagon ili mga balayan ni. Magkadugay magkabugat ni, guyuro na lang nato. Kay bugat naman siya. Ya, mao nang hinungdan nganong na high blood kay ang atong dugo wala magsirkular. Magsalig lang ta sa kanang saligan maintenance. Ang abay di mangis ay mga maintenance. Ya kalo nasipiat man ko gahapon. Buko juga, no? Ang atong gipangita is tambal, dili maintenance, ha? Ito yung daghanag yung klase. Daghan, lang brand, no? Kasagaran si Nang i-reseta na ba ka ng mga branded po? okay para sa power, no? Kaya ingon nga, dili kayo epektibo ang baraton. Oh, mas lamay gitong branded. Ha? Kapalit. Nya kay kada adlaw man nato inomon. No? Generic na lang. Generic.